Naapa sa lababo sa gawa sa Heaven's Gift Lying-in Clinic sa Barangay Dajangas West, General Santos City ang bagong anak nga batang babay kagabii. Walay nakakita kinsay nagbilin sa bata nga wala pa maputol ang pusod nga gikatingala sa mga tao sa lugar. Kapitbahay na mo din ng laki. Tapos, nag-ano siya, nag-ato din nagtukto kay nagkakaon kami. Tapos niya may bata daw sa gawas. Tapos ni kami mga kapatid na may bata sa gawas. Kaya wala man kami pasyente diri. Tapos wala may tao sa gawas. Tapos gilanta na mo dito sa may lababo. Kaya naragid bata. Giasikaso dayon sa nagalaying-in ang bata. Sanglit na expose na kinis sa gawas ug daghang tao usab ang nagtan-aw. Na-report na sa mga otoridad ang gibilin nga bata ug ginasubay na kinsa ang inahan niini. Dili ma-trace kung kinsa kayo. Wala gid namo napansin kag wala gid kami nag-aisip na may nun ato magbilin bata. Makita niyo na ang baby na sa baral na sa Facebook na. Tapos kung sayang sa baby hindi niya na basta-basta makuha. Kung may plano pa siya nga kuhaon. Tapos gihatag na sa iya mga parente. Giturn over na ngadto sa DSWD ang himsog nga bata aron maasikaso pag-ayo ug masuportahan og saktong nutrisyon nga gikinahanglan sa bata.